Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-iusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok, Kalibutan, ikan sa dakban sa Sugbo. Maayong gabi ikan atong tanan. Ako sa Ryan Mark, kaban nato sa Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, may gabi Ryan Mark, ug may gabi sa tanan. Yay! How's your week? I know you had a very Murakuan nice siya. week. Challenging, exciting week. I know. Oh, sige. Gawas Ikaw- na nga, gasige gyapog saka ang presyo sa lana. Yes, Oh my God, mahal na kayo, mahal na 100 kayo. 100 na. Sa 100. 100 gas station ang gasolina. Yes. Murag mas mahal ba siguro? Kapin, 100 Oh, yes. kapin, no? Unsaon na lang ang atong kinabuhi karon. Una kabasa bit akong post ni Attorney Elaine Batan gabi na sa una ko na siya pakialam sa mga presyo And sa then, you'll gasolina. gas up anyway. Oh, kay pag gasolina man jud siya ana, but pag gas up niya the other night is iyan ko kita sa tagsag tan-aw ang mga kuan. Gasoline station pilay kuan diferensya. And dili na gyud siya normal, di ba? Ningon si President Bongbong everything is still normal. Di lagi kumutuo nga normal gihapon, murag mahal na gyud kayo ang gasolina. Mahal jud, times 2 over the past 2 weeks, no? Mahal gyud bitaw. Oy, kung mahal ang gasolina, mahal na sa natanan. Like ang katong kaning logistics industry, kay murag mo add man sad sila sa ilang charge para sa mga delivery because mo kuan sila gasolina, mo gamit pa Nag-adjust na. sila gamit sa deliver sa ilang mga kuan, di ba? So mumahal gyud everything. Even ang mga pagkaon, ang bugas, mahal na kayo ang bugas. Unsaon na lang, no? Daily na to nga panginahanglan. Okay. Lisod na kaunon karon. Dili na ta magbugas, magkamote na lang taan ni ron. Mais siguro. Pwede. Oh, Mas mahal mahal gyap. maghihapon. Kay Pero gikan ang na- kamote is mahal gihapon. Kaya Yes. alternative man siya, especially kung you want to be on a diet, no? So alternative source of carb without being fat. Kay ana sige ko nga kaning mga running shoes mo mahal sa samot kay ang mga tao murag mo up to Magbaktas walk na. na lang ba so in demand dawan magud kung high ang demand nga kuan so mahal sa gyud siya anyway so ako naglibog lang ko attorney ana lang tong pag-asa nga human ako nung La Nina nag-uwan mong gabi Ay, actually, part siguro sa normal nga kuan, normal nga kanang panahon kay ang lanin niya expected na humanano so mag-expecta nga wala na uwan-uwan. Pero nag-uwan last night which is nalipay ko as usual the plantita in me nalipay pero just the same dili ba ako mo kumpiyansa kay usahay ang mga dahon rang nabasa but not the ilawom. Unya sa Muna makamatay sa tanom. mapatay ang tanom. Yes. mo na makamatay sa tanom kung nara sa ibabaw ang water wala jud na penetrate ang gamot actually so muna mga plantita Like magkuan me? jud mo magbantay jud Mamismis mo lang yun gihapon, no? And i-check gihapon ang mga tanom kay mahibong na lang ka, nangalarag na ang mga dahon. Inaana man sa akong mama. Anyway, speaking of mga tanom and all that, diri sa Cebu nagtigom ang mga mayors, mga nagkaring LGU sa Cebu few days ago kay kaning launching aning Cebu Clean Campaign or Clean Cebu Campaign kay 25 years after na himugso ang Solid Waste Management Act. Wa man gihapon kana murag wala jud siya na implement unya nato former DNR secretary ni ari diri ni appeal sa forum in siya na I'm sorry to say this but ang nahitabo mong kuno in the past 25 years kay kutob ra kuno sa planning wa kuno yung execution.
All I can remember sa Solid Waste Management Act, after sa enactment, medyo na-istricto to sa waste segregation. Maka-remember jud ko ana no nga bisag kami conscious until karon actually conscious kay may anang i-segregate ang waste, pero ma-discourage ka kay ikaw religiously segregating your kanang garbage, and after all makita nimo sa ini-collect sa basura usahon ra man ihapon. Nya mao ni ron. Sa Japan kay grabe kay dito daghan kay basurahan rag tulo ka basurahan man siguro sa Japan. Oy specific jud ilang mga kuan niya, specific day kano sa na ipang collect, kano sa na ipagawas in all that unya. Nalimpyo kay Japan unya. Ningon tong DNR Secretary si Elizia Gozon in siya na kanang namadtud pa, to be fair na ubang mga LGUs nga nag-implement jud og solid waste management no, ni follow jud unsay mga lagda dito sa solid waste management. But what happened was during the pandemic kuno na nawagtang kay di ta kagawas ato, so everything kay food delivery, mga plastic ang gipanggamit and all that, and then after katong back to normal na wala na ma-implement og balik sa ubang LGUs ang katong ila na untang ni-implement na solid waste program before the pandemic. Which is sad kay tungod dapat magud consistent magud ang implementation regardless sa situation siguro, especially that's ironic no kay kung panahon sa pandemic you have more time segregating your waste kay naara ka sa balay, and then you can do composting, nigawas na sa dangako ang pagkaplantita, magamit nimo tong mga kanang kitchen garbage nimo para sa pag-recycle, mahimong tamnanan, mahimong fertilizer. Murag wa ko kakita og kuan kanang mga inana ka encouraging nga mga campaigns ang gobyerno. Gawas lang of course nga ang tanan during the pandemic nahimong instant plantita. O unya ka na. Paghuman sa pandemic patay ang tanan. Nagyud ay kuan, nagyud ay problema lo like in Cebu City, i-implement na tatong no segregation, no collection policy unya kay nakuan mang binaliw na hitabo mang binaliw, so wala na kalabayan. Nasulbad na ba? Oo, Murag wala man siguro. gihapon. Also, Unya, there are already comments regarding the use of SRP lagi, as what we have discussed before, nga dili siya maayo nga location for kanang collection at ibutang for disposal sa garbage, and then you already have karon Aluginsan. Gambal is very expensive. which is 60 kilometers away from Cebu City unya. Karon nga mahal na kayong gasolina ni aumento biya dito ang expenses ato kay layo biya jud kay Aluginsan. All the more karon nga mahal na ang gasolina, so mas mahal pud na ang gasto, dako pud ang gasto sa Cebu City pagda sa mga basura dito sa Aluginsan. Most likely dili ta mo adto sa Aluginsan eventually. So, i-consider na bagbalik ang Binalyo as balikanan nga waste disposal area. Murag dili pa jud siya pwede. Dili pa pwede. Unsa ang lain nga alternative sa karon, no? We know everyone is trying to solve the problem, pero nagkamahal gyud ang presyo sa lana. Murag ang atong hunahuna tanan ugma na sad ni musaka na pud ni, and then of course every expense goes up also. Yes, so muna atong tangad unya mo na wala tila mahimo mag-ampo lang gyud taan na. Mangita og lain kabutangan sa Mag-ampo basura. ta nga malamdagan Wala atong man mga official unsaon na mag-ampo ta. Ang mga magkita experts, tagpaagi and all that. asa nga to ang mga bright, mao gyud nga mga panahon nga mangita tano asa to ato mga achievers uy, asa to ato mga bright uy, no, nga this will be a good time kaning crisis or ni crisis situation. Katong mga awarding na to sa una, revisit siguro to nato, no, kay mahilig kita mga award, mahilig kita og recognize, pero ari na sa following through siguro kung unsa ang actual performance sa mga estudyante, sa mga persons, no, nga naay mga nadawat nga award in certain fields, unya unsay actual nato nga situation sa pagkakaroon. Okay, so muna din hangya katulig ako nakita sa Pasig, uy kay inigawas ba sa basura kay himo naman siya mga plasticware, mga sa tilang gigamit nga machine ni Vico unya. Ang importante gyud ato kay segregated gyud ilang basura. Ang disiplina sa Yes, mga segregated tao, gyud no? ilang basura para mas dali ra inig hungit dito sa machine kung unsa ang dapat ihungit para ang mugawas kay kuan na mga recycled materials. Yeah, actually, daghan kaayo mga possible nga mahimo nga options, and I'm sure ang mga experts are looking into it, pero wala dugay-dugay na gyud taod-taod na gyud since the problem unya kani mag-complicate sa uban pa nga mga issues, mag-complicate
sa nagkataas nga presyo sa lana, mag-complicate sa magkasaka na pud nga presyo sa palaliton. Okay, so aside from that, that we have a problem sa atong garbage and we have a problem now sa presyo sa gasolina nga mang-increase na tanan with all that's happening now. Nasa tayo problema sa literacy and Cebu. Because nigawas ang report sa Second Congressional Commission on Education or EDCOM 2, January 2026 nga report, across Cebu, ang mga grade 3 maglisod og basa. Lisod ubasa. Lahi pa yun na makabasa pero makakomprehend ba, nakasabot ba sa Yes, ilang gibasa? that's another question. Kung yes, nakabasa ka pero nakasabot ba kasi mong gibasa? Kaya nabi iban nga may kay mamasa pero wa kasabot unsa na ilang gibasa. May lang jud sila mo basa no nya. Kung sa kayo mo comment sa kuan, social media, mo balik gyapon tayo. Unya sa inyo habaya ang pinakataas nga percentage. Oy, Talisay City 50.2% of grade 3 learners face a literacy deficit. Cebu City 46.85% failed to meet reading standards. Lapu-Lapu City 45.64% are struggling and Toledo City 43.83% are below standard. In fairness, wala apel ang Bugo, ang Danao City, ang Mandaue, wa na so dire, no? Top 4 Talisay, Cebu City, Lapu-Lapu, Toledo, na problema ilang mga grade 3 students. Sa grade Pero 3 ang top 4 are the four major cities nga na makita na to within Metro Cebu, no? Talisay ang number 1, Yes, ikaduha Cebu ang Cebu City, City, and Lapu-Lapu, and then Toledo. Toledo. Walay Mandaue. Okay. Oh, Kusog tanaw na to. mamasa Bakit mga taga kaya? Mandaue and fairness. So niya, ingon sa Mayor Nestor Archival na usad ko sa mga factors ngayang natanawan nga nganong inana na kani magsigi ka cancel ang mga klase lagi. Sige ka cancel, so online mode, nga dili ka sure if tinuod na minaw ang mga estudyante, no? Yeah, actually, Muna ako di discouraging ko ganahan, tayo ana. Nga kanang, ari na lang, mag-online mode na lang. Kay bisag kami sa NGO, unya, namtay mga trainings, we really do not like the online mode. Kay di man gud ka sure kung naminaw gyud tinuod ang mga participants nimo, no? So how much more mga school children, no, nga kanang kung Dali na naa kay pa ang na sa kuan, face to attention face, span. precisely, no, kung nag face to face pa na, kinahanglan mo sayo mo kanta ang teacher to get the attention of the students. So daghan kay gimmick nga buhaton ang mga teachers para lang makuha ang attention. Unya, ari na mo sa online, unsa og gimmick sa teacher nga pwede ra man kainog, ma'am, hinay among signal, ma'am. Assuming nga kuan ha kanang online nga synchronous nga learning. Napagi asynchronous learning, hatagan lang og kanang assignment, ya bahala na ang mga estudyante og comply sa ilahang performance tasks outside sa kanang online nga setting. Online nga synchronous setting. Okay ra siguro nag-college, no? Kung Oh, kay pero dili rasad ang kay mo man gipunto ni Mayor Nestor Archival nga because of the disasters lagi atong class suspension, daghan kaayo and all that. Mo na magduha-duha na mi og declare nga why klase and all that. Pero niingon man ang EDCOM 2 executive nga si Carol Marquie pointed out that the problem starts even before school. Poor nutrition in early childhood can make it much harder for a child to learn later on. Gikan ni sa Sunstar Cebu nga balita. that Ang walay is mga kaun sa ditang mga concerning. estudyante. No? Kay kung ang imong problema is ang poverty kalisod mo nang dili ka pamahaw mo man dili ka kaon mga estudyante mo adto sa eskwelahan. But take note, these are cities, no? Talisay nga kay Bauta, si Mayor Samsam is very concerned about the children. Unya Cebu City, no, syudad, Queen City of the South, Lapu-Lapu City, way kaon ang mga estudyante. Grabing kalisod ang na-experience sa mga estudyante. Kay mao man na siya kanang wa na kaon dili tungod kay dili ganahan gadali-dali eager kaayo na mao yung mga inana ray, di ba nga? Tungod sa ka-eager mo ato sa eskwelahan, bahala na og di kakaon basta malate, pero gamay ra siguro kay nga porsyento. Mas dako ang porsyento nga moadto sa eskwelahan nga walay pamahaw, walay pang snacks, walay baon, kay walay kapalit, walay kaunon. And that is the alarming part, no? Kay these are cities nga supposedly na ay budget for such unya, wala di ay.
Dinhi mo sod ang kaimportante atong bill ni Senator Kiko Pangilinan. O katong Katong sa breakfast. daycare system, Oo. sa daycare nga naanay breakfast. Daycare ba Yes. to or Sa mga entire elementary man to. elementary? Oo. Oh. Kaya ang daycare na may ingon ana nga programa ang kanang kay di under the Yes, SWD yes. manggod ang daycare. So pwede kanang ilan ang isupplement with feeding ang kanang ilahang kaning morning nga session, but Senator Kiko Pangilinan passed a bill so that mahimo nga mandatory ang Yes. pagpakaon sa mga estudyante before magsugod ang klase. Ato na lang istoryahan ato who will do that, but then the thought is there to address the situation nga daghang mga estudyante nga mosulod sa eskwelahan Why kaon? walay ka. Naglabad ng odaan o neglect makalabad mo samot kalabad ang odi di jud makasab. Why retention? No? So luoy kayo in town ato ang mga estudyante nga kanang wa gyud makatunan kay ang unang giuna-una is ang gakutoy nila nga tiyan. Tinuod Yes. lison gyud kayo ikat-on kamo kita man siguro tanan nakasuway ana suwayig attend kami. Suwayig attend og meeting nga walay kaon. Mao nang ang meeting kanunay na ay kaon kay di ka ka-concentrate kung medyo naay problema ang tiyan. How much more nga Ang mga bata tibuok fragile. adlaw ka nga naa sa eskwelahan wa ka kapamahaw kay wa kay pamahaw wa naka-prepare kay walay pagkaon. So kung huldi ka wala sa kay paniudto. Di mo kay bawon. Yes. No, wa may kahatag nga bawon si mama o si papa. So wala sa kay paniudto. Imagine dati buok adlaw ka nga way kaon. Mo nang ang ubang mga maestra sa kagamay sa ilahang sweldo, Manghatag yung tawag. manghatag mo ay mo pakaon sa ilang mga estudyante, no, luoy kaayo ang dedication makita nato sa tong mga maestra. Kudos sa mga maestra nga ingon ana. Yes, mo ba na yun ta after this break? SAYRI! Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! SAYRI! Okay, ning balik namin ni Ryan mura og gloomy man kaya ato ang discussion ni Ryan mura crisis man kanunay ang Sadness. ato ang mahuna-una ato siguro ning hunol-sulan inig Holy Week Sa tawagan ni overpass. sa SRP Oh, para na-approve na. inig tabok-tabok Yes, kay delikado gyud mamanto ka ito dito sa sa SRP. kanang anak sa Moragana sa atubangan sa luxury hotel. So, gawas sa kaning mura og overpass, dili siya overpass pero kanang skywalk nga naa atubangan sa Il Corso karon nga wala pa magamit. Overpass to help residents and workers navigate one of the city's fastest growing districts kay apparently mga 5,000 din naka-empleyado din ha. Nya tinuod no makipagpatentero Oh. sa highway diha sa SRP ikaw pod nga moagi kulbaan pug ka kay dagandaganan ka no. Murag i-connect nila ang mga kuan, i-connect nila ang mga luxury kanang hotel and then there is Atbang kay grabe naman sa development sa Atbang, di ba? Daghan na sa mga establishments na sad murag na yung mga connecting nga mga pathways for dito sa Malaysia attorney. Uy nga dito sa kuan ba kanang Bukit unsa na murag kanang ilang area nga murag business is district nga daghan king mga luxury brands na dito. Ang ilang mga mall kay connected niya na may mga atop in town uy ang mga sidewalk. Same sa Thailand do As na in. sila murag adto sa ibabaw ang mangagi ang mga tao connected to their mall. Yes. Pwede ra ka magpa-selfie kay gihimo nilang garden ang agiana nila sa ibabaw. Murag wala pa na diri sa Philippines except sa kaning sa
Manila kaning hotel nga gi-connect na dito sa airport sad nay agianan padung dito sa airport. Kana pa pero sa majority like in Cebu City wala pa na diri. Wala pa kay mas nanguna man ang kurakot diri sa tuang Uy, nasod in town. Oh, Bitaw. ma- Kung makakita kag infrastructure project, masagmuyo lang ka ini kahuman kay supposedly mosulbad og usa ka problema sa infrastructure pero may baw na lang ka nga bilyones na ilahang kurakot ana if ever gi-implement no kay naamay na-expose na good nga mga kanang ghost projects nga supposedly mosulbad og mga problema unya wala nakasulbad nya karon namingaw na no ang kuan investigation sa flood control. Huy, asa ng flood control? 96.5 million ang budget ana at kanang kuan ang nangamahan ana sa konseho sa Cebu City si Councilor JP Labella nga nanay elevator. Wow. Para dili maglisod ang mga PWDs and mga senior citizen because remember kata sa Manila ba katong taas kayo ang kuan. Taas kayo ang skywalk in town sa pagsaka sa mga senior citizen dito. Yung katusang nasa kuan kaayo katong slippery Ramp- kaayo ramp nga nag-ana na, ang kuan ramp. for PWDs, Kung saan man yeah. itong mga PWDs in Wala town. kang mag-slide. Kuan mo katong balintong Challenge kaninganto kayo. mo dito, no? So, kani diri 96.5 million with elevator para dili na ta ma-challenge in town ang mga PWD. Kung saan ako pag-abot din ha. So diha na pod ang skywalk kay ang istorya ato ang mga skywalk mangod diri Oh, sa syudad. panguhaon, ibalhin dito. So mao na ba na or Oo nahay na. pag yun na nga budget? Wala naman to. Hasa naman itong mga skywalk. Where is it? Hasa naman itong skywalk katong sa Cebu Normal University ato Bangan, katong sa Robinson. Naka-realize nga dili dai feasible. Oh, unsa Okay, kang upat Mayor naman Mike Rama to in ba ito? town. Unya, di ko ka-imagine nga kanang kuan na dili na ka makasalig sa integrity. Kauman mo imong ibalid dito sa SRP kahit Daghan kay manaka. Yes. Ay daghan na kayong tao dito sa SRP. Grabe na ba yung kayong development sa SRP. Mo bitaw to nga dako jud kay tong issue katong gibutang dito ang mga basura. Nahimo to siya dito. Nga to ibutang before siya dadon sa Aluginsan. So ni reklamo jud mga negosyante dito kay ikaw kay ganahan ka mukaon dito nga to kas luxury hotel unya. Kaon-kaon ka Wala kay dito. Mahal kay masimutan. kagibayran unya inigkuan sa hangin kay ang baho sa mga garbage nga naradapit sa pand eh. Oy nga nay kang I can smell something. Oh, sa una magi katong fishy. dapat tong inayawan landfill kay wa pa to nasirado, di ba? Kay And violation moabot- man sad to. And moabot gyud ang baho diri sa SRP Yes. gihapon bisag layo na gani ito ang inayawan nga landfill. Oh, katong naman to dito before pa na develop, before pa na niabot ng mga El Corso din ha, before pa na niabot ang hotel. Naman to dito katong grill katong high-end na kuan sad ka ng restaurant dito niya. Nakakaon ko dito dinner, kadaghan ko kakaon dito but nay one time nga nag-dinner ko dito attorney. Pag wala gi sa hangin kay baho jud kaayo. Nagkaguro Oy ni sa undang hangin. ko kaon. Lamig Ikan na sa ba gyud nilang inayawan mga pa pagkaon? to. Yes, Oh. inayawan landfill pa to. So mo jud na siya. Dili jud to siya kuan. Good decision ibutang dito pero moagi man gihapon dito ang mga basura, di ba? Before going to Aluginsan. Oh. Kaya gibalita man to nga, pag last Sunday, gipangkuha na dito ang mga basura, wala yung mga basura, pero nagya po yung mga basura mo abot dito. Marami to siya holding area. So unsay mahitabuan na karon nga mahal naman ang presyo sa lana, dili na mangita na puglain nga mas duol-duol nga kuan. Maluoy sa biya Kabutangan kong mga Mayor basura. Nestor Archival, uy, kamurag na, gikuso-kuso sa Nag-abot. gitsug maayon, no? Yung administration ba, kanang landfill, katong sapato, katong tino, mga Entero probinsya man ato no, pero murag naglabihan ang diri sa Cebu ngano City. kaha ni Mayor Nestor The Archival. challenges. Regi kuan ka Isa sa kuan siya kanang challenge sa administration ni Mayor Archival. Marag kinahanglan siguro mo magpa-healing of the family tree. Hoy, muana. Kinahanglan siguro 2,000 Hail Mary. Bitaw ay. Madamo Anyway, na prayers. Sige, bitaw. Ari na ta sa ato ang kanang hisgutanan karon kay last Thursday pahigayon og welga no strike ang mga drivers under sa piston tungod sa pag-cancel ni President Bongbong Marcos sa pagpasaka sa kanang uminto sa pag-uminto sa plitihan no sa kaning ato ang public transport unya. Of course, ang nagkagrabe nga pagsaka sa presyo sa lana in which ang mga drivers in town nato wala na dala pauli sa ilahay at the end of the day. So wala na income para nila. So naa sila
request nga kung pwede bisag piso lang i-increase. Unya ningon na ning announce atong LTFRB. Nga Pag ilang Wednesday, i-grant implement ini ka Thursday. Yes. Mm. Problema is, niingon si President Bongbong nga, Cancel. cancel lang sa nato, no? Kay, nagkalisod ang tanang mga tao. Karon ang atong pangutana, mauna ni Ron, no? Kay, daghan maglain-lain nga viewpoints regarding ani. Husto ba si President Bongbong Marcos sa iyahang pagsuspenso sa uminto unta sa plitihan o nga naman. Depende dyan na kung asa ka nakapusta nga side. Kung ikaw may sumasakay, husto. Wala yung minto, pero kung ikaw ang driver or transport group, lisod. Ako para nako kanang naman ko sa commuter nga side, no? Kay kanang commute man ko usahay. Pero para nako no kanang ang pag-suspend is also unsa man ni ma-suspend pud ba ang kagutom sa mga drivers? Pila ni ka-drivers sa tibuok nasod no nga ma-affected sa mao unya. Pila na since 2 weeks ago ang pagsaka sa krudo karon inaabot naman siguro og 50 pesos. No mura nag-almost mo times 2 ang presyo unya where before ang ilang giingon maka-take home pa sila between 300 to 500 pesos per day. That is barely minimum wage diri sa Cebu. Karon mura og ari na lang sa 50 kuno ngadto sa 200 pesos if ever. Napa sila madakay dili na gyud sila maka-absorb sa padayon nga pagsaka sa presyo sa lana. Unya murag nagpaka-normal and karon siguro ang feeling siguro ni President Bongbong makaya pa sa mga drivers para nako dili na makaya. Because maybe nasa program mo manghatag silang ayuda or subsidy ang government. Manghatag og subsidy sa mga driver pero wa pa man kanus apa man Wala pa, mao na ron suspended pod, no? Kay dugay pa ang pagpanghatag. Although na yung mga LGUs nga nagsugod na og distribute pero dili man na tanan no ari na putas efficiency ana sa pag-distribute daogon. Ya kay bago biyata nga nag-deficit ang gobyerno ni President Bongbong Marcos, deficit na nadaan pagsugod pa lang niya sa iyang termino no wala tay income sa panahon ni President Duterte ning assume si President Bongbong nga niingog babangon muli nya ora wa gyud ta kabangon karon magsigig hatag og ayuda which it should sa kanang usa ka sitwasyon nga dili normal pero wala na tay ikahatag. Pero namo gyud laing option nga ipasaka na lang na kung ngari sa mga kanang driver sa jeepney siguro pila naman in taon ng piso. So diri sa Cebu 13 pesos ang minimum nga plitihan may Yes. 14. Ang katong 17 pesos, 15 pesos mahimong 17 pesos no kay dos ang I think ang katong modern bus ug ang kaning sa BRT no so ipasaka para ba nun intaw na sa mga driver unya pila ang population ron sa ato ang mga drivers plus ang ilaha pang mga pamilya magutman in taon. So lisod ng sitwasyon na ambot unsaon nang ni kuan sa una ni Bongbong Marcos pero mo na din ha. Ako dili ko po sa ayuda bisag musaka na og 1 peso pila ra gyud ng 1 peso. Ayuda dapat ihatag ihapon sa ilaha kay dili makasapar no ang bisag ang 1 peso nga pagsaka sa plitihan ngadto sa ilahang panginahanglan tungod kay grabe man gyud no grabe ang spike for as long as si President Trump dili mohunong sa iyahang gubat sa Iran siya may nagsugod ani unya iya nang giingnan ang tanang member sa NATO nga tabangi ko ninyo nya ningom sila no no imo man ang gubat tiwasan na no imo na wa may mutabang niya nya di man gid siya muhunong so magsigi o pagigubat si Trump sa Iran kita in taon ang mo suffer kay dili man gid pud mo surrender ang Iran is anad sila gubat no kuan kuno ni gipangandaman kuno ni sa Iran ang ingon aning nga klase sa gubat so mas ready siya nya na niya ang oil na niya ang control sa oil sa Hormuz Strait kung asa moagi unta ang supply sa oil di kita ani grabe ang epekto sa gubat nila sa US ug Israel nga ri sa Iran diri sa atoa siguro ayapin lang nato sa itong panawagan nga huy panghunong na mo diha kay grabe na kami ang taon ang naglisod niya we did not sign up for this no to the American people nga nimbutan ni Trump ba
napiktuhan na yung taon min o sa decision. Yeah, speaking of kuan, kay kung ang talisay, kay taas kay sila katong problem sa reading sa mga bata. Si Mayor Samsam Gulyas announced today na namoy free ride dito sa Talisay. Wow. Ay, oh, Starting Monday. humana iyahan na mura og apila sa campaign in recognition niya nga ang mga taga Cebu, taga Talisay naa na narbaho sa Cebu City. So, nasulbad na siguro nila ang kanang usa ka question, what if dili taga Talisay ang manakay? Oo, No? so one way pa lang. One Ang way lang gikan sa ay, Talisay oo. paingon diri sa Kay Cebu i-fine-tune pa kuno ang system according to Mayor Samsam Gulyas. So, magsugod siya ini ka Lunes ngadto mo sa inyong City Hall, sa Talisay City Hall. Ngadto ang pick-up area unya mo agi siya sa duha ka ruta. So duha sa Natalio Bacalso Avenue nasa mo agi dito sa Plaza Independencia. Meantime, ang probinsya, ang daghang mga opisina, ang ubang mga korte ga-implement na sa 4-day work week. No? So, check your offices kung nag-implement na ba sila, kung katong mga naay mga deadlines na ay i-follow up, kay basig nagplano-plano mo aning mga adlaw mo adto, and after all, wala na daay duty, kay gi-extend na ang working hours for those who are implementing a 4-day work week. Basin og kanang mapalo mo sa kung moadto mo sa mga adlaw nga wala day opisina, but then tan-awa kung na-extend pa pud ang working hours. But on one thought ba nakaunaw na ko nga nindot na siguro na i-permanent nga setup ning kuano 4-day work week para sa tanan, forever na lang siguro ni kay it works, probably it works, no. And kung later on dili na tungod sa krisis pero tungod na sa kanang it's working for all of us, ang uban nga nanginahanglag duha ka trabaho sa usa ka semana, siguro pwede nila maka-add sa ilang income. It's one way of looking at it, the silver lining. Yeah, and speaking of crisis, Cebu Governor Pamela Baricuatro nag-inspection sa mga merkado sa Mandaue City o Lapu-Lapu City. I think ganinang buntag kay gitan-aw ang mga presyo sa bugas. Steady pa kuno ang presyo sa bugas, and she assured nga na ay enough supply sa bugas. Kay stricto naman kay ang Cebu Province. Actually, dili ang supply atong problema karon, no. Ang ato ang problema is actually kaning bugas, kaning etc. Kaning atong supply karon probably na transport ni before sa increase, pero later on ang mga succeeding nga mga supply is i-transport via vehicle nga nagmahal ang presyo sa krudo ug sa gasolina. So, mahal pud ni later on niya. Di man po kakaingon nila nga ayaw lang mo mahal kay ning saka naman ilahang operating cost. So siguro karon mo bitaw nga kanang while ang kaning publiko siguro no maka-hold on patagamay, pero ang mga drivers karon nang hinahanglan og increase kay actually spending for kanang oil para sa kuan ilahang mga sakyanan, and nakapad-lower down na sa ilahang income for the day. Wala pa kay taka-feel sa pagsaka sa presyo sa ubang palaliton, although daghan ang presyo sa bugas nga nang saka karon, no. So probably naalay pipila nga ning trying to hold on pod nga mga negosyante, pero we will expect nga musunod na pod ang presyo sa basic nga mga palaliton. Not only basic, no, tungod kay gagamit man ni og kanang krudo sa pagtransport. But ingon siya na kanang stricto jud kuno ang price monitoring. At least 44 na ka mga municipalities ang ni-activate sa ilang price monitoring council. So, kay katong guning na ay mga chika before ba na pagsugod jud ning kagubot dito sa kaning Iran versus Israel and US. Na mga nisakay-sakay nga kanang ni-increase nagmaayo nga wala pa to na close ang agianan sa katong passage ba so nanay mga nipasaka na dayon, so nana nga pahimos ni sila bisag dili pa ta affected ani kay nakakuan pa bi na stock pa biya na wala pa bi dili pa bi na kinumpra nga nanay conflict in the Middle East. So mo na nga nanay Price Monitoring Council sa Cebu Province, yan ingon si Governor Pamela Baricuatro siya i-implement jud kuno pasakaan jud kuno kaso ang mga retailers, ang mga negosyante nga mo sakay-sakay magpataka ra og aumento sa presyo.
Karon na siya kay napa man kaingon ana, pero you know nga later on ang mga supplies later on would be using Musaka dyan na siya. vehicles nga ning saka na ang presyo sa lana. So di po ka kaingon nga ayaw nga ang ilahang operating cost ning saka naman. So it's contrary na pod no sa imuhang kuan sa imuhang negosyo kung ingnon ka ayaw saka pero ang imuhang cost nagsaka naman gyud di naman gyud malikanan. Everybody knows nga almost mo times 2 na ang presyo sa lana karon. So para nako makasabot ra pud ko sa uban. Pwera lang sa mga ning take advantage pod gyud no. Sa lain gani na kung ginauna nganong kaning mga kuan ba oil companies di pa pwede i-absorb sa ninyo sa kadako sa profit ani mga oil companies di pwede i-absorb sa ninyo ang kaning rising cost sa inyong gipamalit nga mura di mo musugot nga kamoy maalkansi kay musaka ra mo sige ra mo adjust no unfair kaayo na sa ato nga mo consume sa kaning fuel. Unya, the other hand, ang gobyerno po dapat parang tango na ning ubang mga taxes on fuel. Ang usa kaning excise tax, no? At uning sugutan sa sunod siguro how it works. Nganong kinahanglang tangtangon sa gobyerno na ning excise taxes tungod kay dako kayo siya o minus sa pagsaka sa krudo kung wala tay bayronon nga excise taxes. So mao na ni ang dili pwede mag-give up sa gobyerno kay income man niya na deficit lagi ang gobyerno. But then we are all suffering yun sa pagkakaroon no. Panawagan yun ni to deregulate to regulate the oil industry. Unya I think si Senator Tito Soto sponsored the oil pag-repeal sa oil deregulation law sa una ra gyud ni murag estudyante pa ko no nga oppose the oil deregulation law. Karon murag mauna gining time mga i-regulate na gyud maayo sa gobyerno ang oil industry tungod kay mura man sila dili affected sa crisis no mura og sila ra ang dili maalkansi kay kung magka-problema dito sa law of supply and demand ila ra mang ipasaka ilahang presyo or dili man sila affected sa crisis nya ari mo pasa sa kanang konsumidor ang ilahang profit making venture. So dapat siguro mo take na og mas dako nga role ang gobyerno sa pagpresyo sa ato ang krudo sa lana. Okay, so muna din haon niya ang gobyerno, speaking of gobyerno, nindot no kay natin sa program kaning bagong Pilipinas Serbisyo Job Fair nga murag ang target, murag ang priority kay mga senior high school graduates. Kay mo man toy, di ba? Mo man toy criticism sa una na wa man gamit ang mga senior high kay inigabot an nila graduate nila sa senior high nga mga pala nagtrabaho pangitaam sa sila experience dito. Tinuod ba yan? So mo na ni nga nanay programa nga murag mag-job fair ta nya atong target gyud ang mga senior high para mahimong reasonable jud ang purpose anong senior high, di ba? Ang purpose sa senior high nga agi natong senior high because kung dili na sa ka-afford mo padayon og college, at least makapanarbaho na sila. Pero sa una, that's really the thought sa pagkanang usab sa ato ang educational system nga gidugangan tag another 2 years no para doon na capability. Pwede na no inya 18. Kay sa una 16 man ta mo graduate og high school. Fourth Ako year. I was even di pa ko 16 at the time that I graduated high school no unya kanang murag bata pa mo kay na sila for employment kung imuhang i-allow og trabaho sa kaniyong professional nga setting no kay na may uban man trabaho diri as kasambahay lay putong nga istorya karon 18 na gyud unya humana og high school plus plus 2 years problema lagi dili lagi dawaton sa mga employers so karon experience di ko anan jud siya himo gi siyang programa sa Department of Education, Department of Labor, focused on technical, vocational, livelihood graduates and alternative learning system learners. Okay, mo man na di ba ang senior high nga muguan man kan mga strand actually okay ko kasabot ana. Kaning strand imong kuan mo niya. Para mao ni nga course imong padulngan kung mo decision ka nga mag-college ka. Kay preparatory man siya sa college, sciences for example, mag-doktor ka, mag-dentist, unsa pa imong kurso nga diri sa science related or engineering related to prepare you for that para focus ang college ari sa senior high ka i-prepare so ari ang mga subjects nga padungan
giwala naman na nila karon, no? Lahi na og sistema karon kay gari assessment sila sa senior high nga system. So dili na highly specialized ang senior high sa pagkakaroon na nay bagong sistema nga gi-introduce ang DepEd. DepEd ba? No, kanang unsaon nga mo serve gihapon siya sa purpose, but then dili na ka mahigot nga kung unsa imong strand. You have STEM, you have sama na UMS, AD, Arts and Design, sa pa ni nga lain nga kung ano business. So kung mawala na ni sila, magpili na lang ka sa imuhang murag kumpol Gusto nga ganahan imong jud. gusto para dili ka mahigot nga kasi Nariretso nag-change ka. mind. Nag-change mind dai ka at the end no nga dili gyud ko para diring dapita. Di ko gana mag-medicine, oy. Oo. Ganahan Flight dai ko. attendant ko. Ganahan dai ko magpolitiko. Oo. Ayan, kay political science Outside. ayan kuhaon. Not this, dili na mauwi. Pero anyway, it was just a joke. Akong giklaro. Dili ka mahigot sa imuhang strand going college. Kay mura og madugangan. Sa una nga system, madugangan imuhang kuhaonon kung pananglitan, nag-change course ka ba? Change nga course nga agiana, no? So, karon bag-o na ilang sistema sa STEM, but that it's good no nga i-promote ang kaning graduate sa senior high for employment. Bitaw wala pitoy salig ang mga employers nga kani kay mao pagod high school graduate ra, quote unquote. So kung kaning bagong Pilipinas Servicio Fair ang na-hire on the spot nga mga senior high school graduates 245 sa Sorsogon, Talisay City in Cebu and Panabo sa Davao del Norte. Basta in Davao. So, 245 Gamay ra. on the spot. So Tulo man- basig napay makuan. Tulo man dai naka Tulo ka venue. So we'll see. We'll see, but at least in fairness kay mo ana ra ba ang mga ginikanan sa mo ana ra ba to mga ginikanan nga hoy, gipunan pa manig duha ka tuig ko nga gasto ra ba kay ni, di ba? Noemi, ikaw pwede ba jud nimong yaw-yaw ato? Diri man gud ka maka-feel in college nga supposedly magkwinta na ka ba nga ning graduate naman unta ni kung wala dugang-dugangi og duha ka tuig Yes. high school magkwinta ka pag 20 sa imong anak Graduate na. 21 ning graduate Kalingkawas na na ka. kita na ning trabaho unya kay gidugangan man og duha ka tuig ang high school. Nagwat pa ka Ika 23 pa. 23 imong anak una maka Graduate. uman sa pag-eskwela no nya daw nakakuha naman tani nakakuha naman tani sa kuang kalisod nga di na ko magbayad og tuition nga pag 20 anyo sa kuang anak. Yeah, those are sentiments baya which di man ko ta ka fully appreciate sa senior high nga system kay nagkabugo man gihapon na tong mga estudyante kung tan-aw na to ha supposedly these are improvements sa atong educational system pero wa man nagka-bright nagkabugo man ang mga Pilipino kung atong to put it bluntly no based sa katong mga international nga study supposedly kaning mga improvement nimo sa imong educational system mo resulta nga maayo na tag sciences, maayo na tag creativity. Hala diri man hinuon ta nga nangatagak no nga bisan og siguro sa kanindot sa ato ang edukasyon wa man gihapon. I-review gid na nato. Okay, so muna din haon nga at least karon na naman sa mga call center nga manawat ang mga high school graduates. Pero maula gini kung naa ka sa call center kinahanglan may kamo English. Unya mayo kag comprehension of course kay you'll be and imuhang kuan EQ pod no kay nadiha ang tanang stress. Mo na makakuan sa mental health. Yes, unya Okay. Gusto Kung kay mga way mga wala kay kuan. comprehension makasab-an yung kasi mo kay Customer. istorya sa imong customer no kung wala ka kasabot sa iyahang problema di ka maayo mo in English kani Filipinos noon mangguta kay maayo kuno ta mo in English no nya wala tay heavy nga accent Especially Cebu mo. kay wala tayong medyo accent pero mao ni siya nga kanang mao tani atong ipanghambog pero kung ang assessment lagi especially Cebu nga murag grade 3 dili pa kay balo mo basa kadako na to problema oy dapat manggod pag grade 1 ana kay balo na mo suwat kay balo na mo basa pinaka minimum no kay ABCD basics and then grade 3 ana mayo na gid unta kayo na mo basa unya unsa man ni resulta sa to ang kuan karon pagtuon sa atong mga estudyante di naman mo kay bawong basa ang grade 3 dako kay tag problema. Yes. So
Daghanan na to crisis. Uy, Mao ni. fuel crisis, education crisis, garbage crisis. Muna kinahanglan jud ta nga dapat ang atong pampilion ni ka 2028 kay grabe saba na sa king politika. Uy, grabe ni bukal lang yung maayong politika diri sa Pilipinas na 2 years from now pang election na. So importante nga kinahanglan ang atong pamilion yun in town dili kay mga sikat lang mong mubutar tay kinahanglan nga na just like abilidad pag sulbad ani mga nagkadaiyang crisis imagine na ruin na og tungod na sayaw-sayaw tungod na kay sikat artista. Wa ko ingon ha nga mga bugo ng mga artista because for me bright siya ng artista kay magsag-ubi akang script pero naman sa mga artista nga mga simang. Sama niya. No, ako muna samot pa nga. Because man God, the Constitution says nga able to read and write lang. So, mintras wala pa na siya na usab ang Constitution, ang kanang requirement, kinsay pwede mo lansar, kinsay pwede magpapili pagka-opisyal sa Pilipinas, kita na ang ta mismo nga mga botante ang mo timbang-timbang nga makaya kaniniya kung magdungan nita ng mga crisis. Actually, mauna siya ang Uniya? rason nga nung maura minimum requirement para walay ma-deprive nga Filipino nga mo dagan katong naay kasing-kasing pero dili daay ka kanang kay balo aw wala day kay nani Wa ka nga naka-graduate. educational attainment kay asa ang sunod ang pangutana magud-ana asa kutob nga kanang educational attainment para makadagan etc. mura og kuha naman kay siya kanang maka-deprive naman siya sa uban sa opportunity kay in fact uban kay PhD na gani bugo lang gihapon di gihapon ka bas di gihapon kabalo mo basa comprehension etc. no gamiton pa ilang mga social media accounts para pagpangilad sa uban niya kana ang mga inaanak nga klase nga mga tao di na angay padaganon mangingilad. So, muna we will always go back. Karon nga sitwasyon no, mga nata na, uy, kagubot sa Pilipinas. Kada kang problema sa Pilipinas. Nya, mo ni atong mga official karon. Maol kay pero di ko ganahan nga mo mag-victim blaming no kita yes, but niya. that's reality na kaning mga atong nahitabo karon daghan na kanagiyo nga uy lisod na kay Pilipinas daghan kay problema niya what are you doing like Mr. President this is normal this is not normal anymore ni daghan kay ni ana ako wala pa mo ko na naglinya jud pero daghan na kay kog nabasahan nga mayon nga this is not normal anymore Mr. President no ana but at the end of the day makaingon man sa tanga it's because of our choices during election. Aw nganong giboto. Makaingon man gyud ka. So muna nga atong panawagan baka ni mahimo na natong lesson karon nga. Para ninyo dili ni mao like atong mga local officials, di pa nakamao palpak man ang mga decision making ana nga official. Wa man na siya nahimo din na sige ra ba nag-TikTok and all that. Pataka ra ba nagstorya ang mga interviews, pataka ra ba nagtubag. Pero you think about it. on one hand no, tanaw po niyo, do you have a real choice inig panahon sa election militan? Sila raman na, gapuli-puli raman na sila paglingkod diha. Mausad. Maumaura man na sila nga competence ug maumaura na sila kawalay kasing-kasing to serve no. Siguro usa ka sa akong pagtan-aw lang gyud pod kani mga tawo mo ingon na lang ay dawat na lang ni kay sa kinsay amo ang butaran maura man gihapon wa man mausab ana nila sila raman na. So siguro ang ato ang pag-advocate sa kaning politics of change gani kaning alternative kind of politics mao siguro nato ang i-promote no makatunta nga mo tan-aw kung kinsa ang dapat butuhan pero ang mga choices pod nga ato ang i-consider are really good choices nga makaingon gyud ta alternative gyud ni sila kumpara sa kani nga klase nga traditional politics nya murag a long way to go pa man ta kay even ang paglihok sa ato ang anti-political dynasty bill karon ni Representative Sandro Marcos murag dili man siya prohibition sa political dynasty i-regulate, meaning i-recognize na hinuon nimo ang political dynasty nga murag legitimate na imo lang i-regulate nga kanang dili sa usa ka lugar ang pagdagan pwede lain-lain nga lugar ang daganan sa nagalain-lain nga miyembro sa pamilya para dili sila magpasulabi in power. Actually it's the same thing. Unya grabe ang bastardize sa concept sa ato ang kampanya against political dynasty. Aning political dynasty bill mao gihapon na traditional politics gihapon ang pudulngan nya mo ingon yung mga tao nga way mausab oy kay parehas ra man na sila tanan. So unsay alternative? Okay, unya nagbasa ko ning balita ni Mitchell
Palaobsanon, my friend, sa The Freeman newspaper ba. Cases of vowsy decline in first quarter. Women's health reform gained grounds. Mga 47% kuno sa first quarter sa 2026 kay ni decrease ang vowsy, attorney. Kakuan yeah, kani. we were discussing Oo, that yes. magod kay it's Women's Month unya. Siguro it's good news even ang mga cases of sexual abuse sa mga bata, no, abuses sa mga bata ning lower pod kung ibase ni nato sa police nga statistics. So kung tinuod This is nga the ning real picture. decrease, o tungod kay wala na gyud cases, that's Oh. very good kay ang lain nimong tan-awon man gud basig di na mo Mahadlok mo report. kapoy na Oo. o pero kung ibase lang yun nimo sa statistics as it is nga ning ubos and It's promising. imuhang i-consider nga basig ning ubos gud ang number of actual cases dili lang ang reporting. That's very good, no, kay that means siguro sa ato ang campaign against violence against women, ato ang target man pud ang mga perpetrators, sa mga potential perpetrators nga kasagaran mga lalaki, no, change mindset gud sa mga lalaki. Number one, you don't own your wives, your partners, etc., no, and respect yun sa imuhang karelasyon, no, as a human being, no, kana once mo kung maguna-una ka nga akin ka o gipanag-iya ka, so wa siya katungod kay ownership man. Pero kung partnership inyo ang tan-aw sa inyong relasyon, mura na sa tag nag-guidance counseling ani, o the chances nga daay ka ng physical violence, emotional violence is moubos. So let's hope nga ang pag-ubos sa cases of vowsy diri sa Cebu, same with pag-ubos sa cases sa kanang violence against children diri sa Central Visayas is a good sign nga tinuod wala na kaayoy mga abuso, wala na kaayoy og nag-change mindset na ang mga would-be abusers. 259 in the first 2 months of 2025 to 137 na lang in the first 2 months of 2026. So it's almost half. It's Yes. almost half nga decrease. So it's a good sign on one hand para sa atoa nga nag-advocate sa against violence against women and children. No? So it's actually mga cases against women, violence against women. So this actually is a domestic violence nga mga cases. So tanaw nato diri sa kanang community violence kung similarly ning ubos pod kay sa ako ang pag-appear sa mga korte na po yung mga kaso violation sa Safe Spaces Act, which means na-conscious na pod ang mga tao nga pwede di ay mangiha base sa kaning Republic Act 11313 katong mga binastos nga kanang inistoryahan, binastos nga treatment, binastos nga kanang physical contact, pwede nang ikaso o ikiha. CPP, in fairness, ka ang Cebu Provincial Police Office natin sila program nga kuan kaning police sa Panimalay. WCPT officers visit at least 10 households per police station daily to distribute informational materials and educate families about the legal consequences of abuse, the importance of vigilance, and early reporting. Uy, in fairness sa mga pulis Murag sa tukhang. Cebu province, ha? Oo. At least, ang ilang i-distribute mga information lang. Ako, hindi na pwede. Pwede mo guk dun sa Children's Legal Bureau. Pwede, no? Access our Facebook site, Oo. o niya namin legal assistance form, Children's Legal Bureau, no? Yes, Ang because abogado I mo think tubag. nagka-empower na sa gyud ang mga tao, no, with the siguro dili tanan, but with the advent of technology ba na you're just a Google away. Maon na tinuod. What are my rights? Buto sa kuan sa Facebook daghan kay magpa-abogado, daghan kay magpa-doktor, kana mga self-medication, pang-consult sa inta mo nakabasa ko sa akong Omega gahabi iba ni post na dili ka na kuyaw ang kana bitang program karon nga magpaniwang ka, nga i-inject ra para mo lose weight ka, attorney mo na naiuso karon naging mga friends nga mga dagko kay sa una mga obese pero karon mga nila na kay mga lawas. Ang kuana jud ana inyong buhaton kung ganahan mo experience ana kinahanglan jud mo konsulta og doctor. Dili jud mo magbuot-buot og injection. Same ra na sa balaod, no, kanang malingaw mo sa ubang mga abogado nga mag-post o niya magtuo mo nga sakto na ilahang opinion. At least na may daghan ana nila nga mga legit, no, and
you can go for the deans, no? Si Dean Mel Santa Maria, Yes. si Dean Dean Tony Sarmiento. Lavinia, Dean Sarmiento, no? Kay at least tinuod to nga mga experts o kaning mga established na nga mga experts. Pero kung doon na mo'y actual nga case, actual nga experience in which kinahanglan mo take action, konsulta in taon mo o abogado, no? Same sa medical gihapon, no? Yes. Don't self-medicate unya. Kana if it affects your body, slimming unya, drastic nga slimming inyo ang gusto, please consult your physician gihapon. Oh, that was why katong kang Mariel ba nga himong issue katong dito sa dito sa office ni Robin Padilla nag-collagen drip. Para paputi. Na ang medical group na, di man siya pwede. Uy, dapat sa clinic ra na. Kasi gibit-bit niya ang nurse or ang dapat man gud di ba na anay ko nurse, nurse chud, ang nga kuan. mo oversee sa mura man siya og kuan gud sa mura siya medical. Oh, dili na siya procedure. basta-basta kay at stake ang imong lisensya ana. Basig iyang gibit-bit. Ang iyang na siya private nurse. O pwede ito yung gibit pero ang issue gyud ato na unsa man na din ha. Senator's office gihimo naman na niyo din hang kuan. Precisely, basig Lounge. na lagi parlor nga gibutang nga section sa pwede man dako kayo ang office ni Yes. Senator Robin nya gibutangan gyud nila particular section to For cater, fun. no? Dili lang si Mariel siguro ang gi-cater. Mga to empleyado. All the rest of the employees niya. Pang pampering. Do not do that. That's public place. It's paid for by public official, no? So it's Kay murag actually ang mga empleyado ra bang corruption. Robin mo nagtrabaho chug maayo. Si Robin igo ra man siya wiyaw usay pataka sa istorya. Hindi siya usahay. Kanunay May ko lang ko usahay. Oy, to be fair ba? Kay basta naman sa mga time nga murag my God, sa bitaw sakto sa kan Robin pero most of the time dili sakto. Many times, ana na lang, Sorry. sige. Many times nga i-counter check na ninyo na mga opinion ni Senator Robin Padilla. You can gather more information. Pamasa jud mo to yung bas sundon katong mga kuan katong deans ba sa mga law deans nga naa sa Facebook ana kay mga kasaligan siya nila mga opinion. So, dili rasan usara ka din inyong basahon or inyong i-follow. Dapat daghan kay lain-lain mas opinion. Kuan man mi, bisag ka nang sa inyo ang Interpretation. pagpangonsulta sa mga abogado, nya isumpa kuan ra ba na ninyo no, inyo ra ba nang I-compare. kanang Consolidate. iaway-away jud, ingon lagi si attorney ana nya. After all di ay kanang ang imong gisulti sa usa ka abogado lahi Ang kay facts. na-change ang facts no kauno na ka namday facts yun ani pag ato nimo sa abogado of Imong course, gidugang dito. mausab yun ang opinion gawas nga bisag pareha pa nag-facts usahay lahi-lahi may interpretation na pag mausab nga facts no manang kung inana na niya actual legal case ayaw pag shopping sa lain-laing opinion sa abogado sa lang fix lang sa usa unya kung wa kay salig Another pangitaglain, pero ato na po ka dito. Ayaw ninyo kanang away-away ang opinion kay basig wala ba contextualize ang abogado na noy mag-away. Although kabaw na mi ana ha nga kanang dili gud maayo nga kanang mura kang nag-shopping for a legal opinion. Pero for purposes of social media, ato check the different kanang opinions of the different law deans and naapoy mga sites nga magpakita. You can go to Supreme Court na site. Kung ganahan lang mo makakakuha og updates regarding sa mga nagkalain-lain nga kaso kay naman na sila gamay nga explainer no and if kanang dili mo maglibog sa concept but then balik gyapon if it is an actual case go consult a lawyer. Kay baka gyud mga expert din ha online man nga this is just for academic purposes. Ayaw ni gamita for as a legal koan kanang advice lahi gyud ning legal advice no kuan man may kanang general kani mo istorya ko diri no always man gyud na nga naa gyud na kanang pahinumdom na Disclaimer. go consult at physician na hinuon lawyer no If symptoms persist, consult your doctor. yes If you still don't understand your case, consult your lawyer.
Mao na. And sue your doctor. Joke ra to. Of course. Hogyo ka. Inaana bit mo na siya kanang dili jud ka magbuot-buot. Kanang jud uban because lagi of technology bang ay naman nas Google. Ingon ang Google nga kuan di ba na mo huy Ginoo ko ang daghan kay kog nabasahan sa Facebook few days ago ba na kana bang ang mga lawyer kay pangawayon ka rin nga abogado ka ngano nakapasar makakabugo ni mo di ba ni mo mong gipang istorya. Ingon mo ang Google nga mo. Hoy, most likely ka na Google mga AI rasa na masayop jud ang AI. Si Google, i-counter check po na siya kung ganahan ka nga kanang muangita o siguro opinion nga duol-duol sa imuha ato ni Supreme Court ya pwede na po mag-google lang mga Supreme Court decisions no kanang mga bugado pero adto ka sa sakto kasaligan jud. kasaligan nga sites but then kami nagtuon man mi og 4 years para makat-on sa nuances kay kanang imuhang gibasa may not be what it is no kanang imong gibasa usara ka kaso pero naa day laing kaso explaining such or naa day laing kaso nga gi-overturn na ang ruling sa imong gibasa nga kaso naa day ay kaso nga ga-identify unsay diferensya ani ngadto so kami upat na katuig plus practice bisan ang first year nga bag-o nga ning graduate og ning pasar sa bar nga lawyer magtuon pa man gani nagmaayo bisag ning pasar nahimo na ng abogado how much more sa katong wa jud ka-take og law degree. Even kami, careful kaayo mi sa mo ang pagbasa, sa mo ang pag-research because of the nuances. So it's not kanang easy nga labi na ning uban nga mga yung opinion sa abogado no nya. Friends ang uban kanang libre-libre nya kami po taon mga buutan mi nga mga abogado hatag po taon mi sa akong advice bisag na libre nami. Iaway pa gid mi sa laing abogado. No. In that case, man, nagimi ato lang tuo dito. Ay lang pangutan kay it's a waste of my time. Lalis ra dai kog dili abogado. Mo na din ha oy kanang gara sa kay no, gara ra kay ta because of lagi mga technology and all that pero dili oy. Kinahanglan jud na natong palawman. Pareha ra sa nasa because not everything you see on social media is true and correct. Correct. Mo jud ni makakuan na. Mo jud ni maka Tsugi na to permi sa election lagi kay nindot pang chika ang mga presentation sa mga kandidato sa social media nga mo'y matan-awan sa mga tao in town nga kanang takula na ba mo research nga so tinuod jud ni mga gipangkuan din Tinuod no and mga AI generated ang ubang mga information. Ang kaning yun, problema magud kung kaning atong mabasahan is something ning align sa ato ang gustong tukuan and sometimes because of that dili na ta mo counter check mao na gyud ni labi nag kanang kaila punta sa nagpost no nya binatog sakto na punto siya kay dili man ni siya magbutang og binuang and then dili tumao dili kay wala ta nag counter check sa lain nga mga sources so always counter check bisag unsa kanindot ang imuhang gibasa bisag unsa ka aligned og ning support sa imuhang gituohan always counter check the facts no ang facts ang imuhang i-counter check ang opinion niya I agree mo vary gyud na ang opinion mao nang butanga nga pwede ka mo ingon nga kanang mao ni akong gituohan bot ka pero kung ang imong gituhuan is based on a fact nga non-existent dili pud ka pwede magbuot-buot kay wa man siya basihanan ng imuhang opinion. Pero ay sa naglibog ko aning balita ba kati second skywalk at SRP na di first skywalk kasi Ang kanang atubangan sa El Corso. motabok siya to Dili sa kuan, dili sa Atbang. kaning Philinvest. Oo. Ang ba skywalk there? Naan na, unya hapit na siguro ma-open, apil mi ka excited. Mo pa nagsige pa ni construct. Nag-imagine mi nga kanang ari na mi kung pananglitag ari mis Atbang sa El Corso. Pwede na mi mo kuan, pwede na mi mo parking diri sa Atbang. I hope na parking ha. Kana na may daghamang kananan din has at bang gipanghimo, di ba mga fast food. Kana diha limiya sa McDonald's. Mao ni maka-discourage na mo usahay nga ari sa side talisay man mi mo uli ini kagabi unya mga unta nama sa pika side unya kababwata nga dili pwede mo left turn mo balik pa ka sa ilawom sa kanang kuan kanang viaduct para makauli ka sa talisay maka-discourage man siya so ari ka sa kung makapark lang mi diri sa Atbang nya musaka na lang mi sa ibabaw para makatabok sa pikas
that would be a great boost para sa negosyo. Ah, Sa kay pikas. ang last na ko ngadto manggo dito sa SRP kay press con to sa Miss Universe Cebu. Pagka February 1 or 2 Naana to. siya. Naana Wala, siya di ko sa kabantay, ibabaw. nga na Dili siya pa lang siya skywalk. magya, dili pa siya open. Ah. Ilan na nang gipang hambog. Oh, for those who are always there, kakita gyud na nga naana. Mulaw siya sa mall. Kami Ah. sa second skywalk. Kaning Tokoro baka akong gingon gana 96.5 million ang budget. That's the second skywalk already sa SRP. So, I suppose, and I can imagine nga ari ibutang sa atubangan sa New Star. Ang imon sa pangutana diha gitukod na para sa New Star. Precisely, kaya di nga si Labella na mga 5,000 laging empleyado sa hotel. Daghan man sa gumang disgrasya din na sa una in town. Oy, katong mga Big katong nilabang, Duha ka katong senior. empleyado nga nilabang, niya nabundulan niya katong mga tiguang, di ba? Di na man to namatay ba to? Namatay sila Yes, di duha. na Doy to. kayo, Kaya naglisod no? og tabok. Hadlok sa intang ganang SRP. Uy, Anniversary date tato nila. kay mo haguros rabi na mga sakinan din na kay magsalig na sila nga way mga stop sign, Yeah, because mga it's a traffic freeway, light. supposedly, maubitaw nang walay no left turn, no U-turn na dihang dapita, kay muhaguros ra gyud mo dapat. Yes. Problema, kay naman goy manabok, kay naman goy mga commuter, naman goy mga pedestrian coming from the other side, alam mo, mutuyo pa kadto slick. Magyawat in town kalayo pa ato in town agion Oo. dito no nya kung nagtaxi ka yung tanan mo huy kamahal sa kong bayranan munaog na ko diri oy mo tabok na lang ko I will risk my life nagtuyok na lang no para And- makasave sa pila ka pesos. Yes, so wala tayong panahon. But before we say goodbye, let us say thank you sa pal na Archbishop Alberto Uy, ni Nadia na Limchuan, ni Tatay Dodong Limchuan, ni Robert ni Inday. Si Matmat, si Mabel, si Joanne, si Nilo, Og si Brian, si Dave, og si Ferdy. Absent si Dave. Yay! Magkita nagbalik sunod sa bada pohon din na sa iyong paborito na kasama matag panihapon. SAYRI!